13 ka mga local government units sa Eastern Visayas ang gipaubos sa state of calamity human gikuso-kuso ni Bagyong Kristine sa nangaging mga adlaw. Matud sa Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas nga 12 niini ang gikan sa mga lungsod sa Eastern Samar ug sa Calbayog City sa Samar. Ang baha mihubas-hubas nasukad niadtong Miyerkules sa hapon. Samtang gipahibaw sa OCD-8 nga nahuman na usab ang clearing operation sa mga apektadong dapit. Moabot sa 667,763 ka mga individual kung 174,361 ka mga pamilya sa tibok Rehiyon 7 ang naapektuhan sa Bagyong Kristine. Usa ka taga Southern Leyte ang sabdan human matumbahi sa punuan sa lubig. Sa kapin 600,000 ka mga apektadong individual, 200,000 ini ang gikan sa Northern Samar diin halos tibok probinsya ang gibahaan. Tinuon matud ni Jos Etchano, Northern Samar PDRRMO officer, nga gahapon pa lang nabalik na sila sa normal nga panginabuhian ug zero casualty sila. The impact to livelihood agriculture is less than what is required to be in a state of calamity. Yung buong probinsya, buong lalawigan ay nakabalik na sa normal, no? Ang displacement or massive evacuation natin ay dahilan sa anticipatory action to, hindi to dahil sa napilitan dahil sa calamity or dahil sa bagyo.